kitang tanan. Yeah. Nice to see you, no? Una sa tanan, akong pahinungdan ang atong Dios, no? Kay medyo maayo na ang tiempo, no? Ang panahon. So atong daygon ang palakpakan natong Dios. Daygon na to kay milurang na gayon, no? Milurang na ang pandemic, no? COVID-19. Pero dili lang gyud ta magpasagad, no? Magmatngon lang gihapon ta. Kanang giingon ni Gwen nga pwede na dito magmask. Mahimo man nang dili na sundon for the sake of kuan lang ba kanang kini protection kay polluted na ang atong kapaligiran, no? Sa maay na gani kay naa natin rason nga kini magmask kaniadto maikog ta magmask, no? Duha ka butang, it's either masuspitsaan ta nga may sakit ng manakod katong walay pandemic or karon mas na ta kay hadlok man ta nga nay COVID, no? Dili na ta mapagkaron ingnon, no? So mga igsoon ako una sa tanan sa di pa ko mapambit sugdan ako og kining pagpangutana. Kitang tanan mangutana kita, no? Pila naman ta katuig na nagdebosyon kang Mama Mary. Aber, daghan na kayo, no? Punan pa na, doon na po mula yung debosyon da, daghan, no? Ang pangutana mga kaigsuunan ko, kinibang atong mga debosyon. Apila mi kinang mga pari, no? Kining atong debosyon, nakapausab baka nato, usab, nakabagong binuhat na bata. Nakapa maayong tao, kapaligdong, no? So, mao na ang pangutana, nakatabang ba ni sa atong pagpakabuhi usa ka Kristiyano? Sama pa nang sa mua pagkapari, makatabang niya mong pagkapari sa mua. Now, in what way pagkatabang? Unsay but patabang? Nakatabang. Siguro kasagaran sa ato makiingon ta nga ma-improve ang atong umasenso ta o unsa pa na. Pero kanako makaigsunan ko kay niaman ta sa kanang debosyon na sagrado naana sa kanabitawng espiritual nga bahin sa atong kinabuhi. Ang tabang gayod, dakong tabang kanato mao kani makapasanto ba ni kanato? Okay na. Kung makapasanto mo na success, tinud-an nga success. Kung gusto natong hisgutan ang success, kalampusan, that is the success. That is ang atong kanang atong hunaw-hunaw. Mao nay success nato sa pagpuyo nato ni diskalibutan. Kung mahimutang santo, ang santo makaigsuon ako, dili lang yung kanang santo nga atong gisundod dinhi atong pasidunggan, no? Like Mama Mary, mahimutang pareho sa mga santo, kauban nato, makauban ba nato ang Dios ini kamatay nato? That's the point. Dili ang tamang ambisyon nga himuan ta istatwa ini kamatay nato, no? Importante makapahalangit bakining atong debosyon. Maugi nato ato bangon mga kaigsuunan ko. Kay kasagaran sa tuwa, nagdebosyon ta tungod kay daghang kita panginahanglan. Am I right? Dili na lang nato na kuanon, no? Daghang kita mga panginahanglan. Halat ato pangayo ng pangayo, no? O mangandam kung magkasakit. Ana gina. Pero wala to huna-huna nga kana 1/2 lang na, 50% lang na. Daghan pa kayo ato ning timanan, no? Timanan ni nato makaigsuunan ko. Kanang gisulti ni San Pablo, mahimo man tang makasulti laing sultian makaigsuunan ko, makaprophesy ta, makasulti tag lain-laing lengguwahe, no? Healing, maka-heal ta. Unsa pa to'y gisulti ni San Pablo? Healing, prophesying, speaking of tongues. Pero unsa gisulti ni San Pablo? Kining tanan, kung walay paghigugma, pagmamahal, kawang lamang. Kawang lamang. So makaigsuon ako, naagi ng paghigugma.
Mao gini ang kanunay gyud nga gipukpok, gi-emphasize ni Juan sa iyang ebanghelyo. Gikuan na gud siya, gibadlong na gud si Juan Evangelista sa iyang mga kaubanan kaniadto nga sige man lang kag sulti anang love one another, gisulti kada preach niya, kada sermon niya, sige man sulti. Unsa gitubag ni San Juan? Mao man ni gisulti sa magtutudlo ni Jesus na let us love one another. Because from love musukad, mahimo ang tanan. Mahimo bisag imposible, mga kaigsunan ko. Pagmamahal yung importante, mga kaigsunan, naa na tanan. Mo ni sukdan, mo ni sinugdanan sa tanan nga accomplishment nga mahimo ka nato. Mo na ingon si San Agustin, ingon San Agustin, love God, okay, ato nang idiretsohon, love God and do what you want. Nung kini mga kaigsunan ko nagpakita na sa usa ka babae nga akong gihangaan kaniadto, di pa ko pari, ako siyang gi-recruit para sa pagmadre, unsa man na nga nakagusto ako magi-explikaran ni sugot man sa sakuha, niwa mo padayon o nagkauyab mi kaniadto. Pero ang ako yung kuha na to, ako, the first attraction sa ko is ligdong siya, buutan nga pagkababae, no? Buutan. So what kung may doon ni paltihan mo kaigsoon, it is possible, because as I said, love can enable, no? Can enable everyone to do everything. Make paltihan mo kaigsoon ako, it is possible to give without loving. Posible nga makahatagdag baisag pila pa na nga way pagmahal. Okay na. Tinuod ba na? O hatag, kana panghatag na to di sa mga kauban na to, doon na ba na kauban nga pagmamahal? Wala. But ingon dito, it is impossible to love without giving. Kaya kung doon natin pagmahal magkaiso ko, you cannot withhold anything. Labi na kung doon na kayo makitaan nga ng hinanglan. You cannot withhold if we have that love. Love is a mover. Mo na atong tumong og tuyo sa atong mga devotion, mga kaiso, we will be molded to be lovers. Karon, no, doon natin ini hermano-hermana. Ang akong pagkahinumdum aning hermano-hermana, dito ko sa Lukban, Quezon, doon na nag-attend ko dito doon na may friend nga nag-invite sa mga sa Lukban. Doon na hermana dito. Ang akong namatngunan, ining hermano-hermana, magpakaon sa mga tao. Iko, wow, bungga. Mo na kiniron sila, sister, pakanon mo rin, kumaning misa. Ni ato hermana. Ang uban, mga kaiksuuna ko, magpumilit. Gusto ko nga mahimong hermano-hermana. Iko, gasto kay na. Pero that is their instinct. Ilan ang panaan. Mangutana ta, what moved them? What moved them? So that's a question eh. Change, mahimutang, kanabitong, we can forget ourselves, no? When we have that kind of, virtue, love. So mo naman atong panihuaon mga kaigsuunan ko, no? Nga, love is the beginning of everything to please God or to do the will of God, which is to do what is pleasing to God. The definition of will of God is this, para sa kuha, to do what is pleasing to God. Kung sa'y makapahimuot sa Ginoo o sa ubang tao, maunay the will of God. Mauna makaigsuunan ko, si Mama Mary nagsugod niya na. Kung wala ng pagmahal sa Ginoo, anak ni Mama Mary, no? Inahan sa kanunayang panabang, dili na mahimo ang iyang guwan, ang iyang misyon. Imagine makaigsuunan ko, pagkaibaw niya, giisultian siya nga mahimo siyang inahan sa anak sa Dios. Simple lang kayo, ang iyang panutihon. Fiat, no? Yes. So be it. Ingon lang siya, ako sulugoon. Sulugoon ako sa Ginoo. Sulugoon ako sa Ginoo. Matuman dinhi kanako. Sumala sa imong gipamulong. Tubag niya sa anghel.
Lucas 1, versikulo 38. Luke chapter 1, verse 38. I am the handmaid of the Lord. Let it be done to me according to what you say. Ingon niya sa angel. Simple lang, yes. Yes. Kung makanungog, yes. Kung inyong mahinumdum mag-exong ang atong ebanghelyo karon, nag-mention din niyo, yes. Si Mama Mary, pag ingon niya, yes, she meant what she said. Punong-puno sa iyang mga kanabagtingumha. Sincere ang iyang yes. Yes. With commitment. Committed ang atong mahaling inahan, mga igsoon ko, when she mentioned that, yes, wala na lain pang walay pa kanabitang pasikot-sikot sa Tagalog pa. Yes. Unya, wala sa kanabitang gipamulong pang uban diha. Afterwards, mao man no? Ang atong mabatay ka, Mama Mary, yes, I am the handmaid of the Lord. Let it be. Tapos ang tanan. Gipakita lang ni Mama Mary siyang actions. O imagine, sa dihang mabdo siya, nangita sa lugar, sinang dawat sa ilaha ni Joseph dito sa sa Jerusalem during the census. Wala. Wata kibaw, nagreklamo si Mama Mary. Wala gisulti diri. Pangita lang hangtod nga dunay sila abutan nga usa ka pasungan o dito sa putangan na sa mga hayop sa Belen. Wala. That is one. Ikaduha, pagkadungog na, doon ay anghel nga, nagsulti lang nga, na si Herod, patyo ng bataa, manlakaw mo sa Ehipto. Sunod-sunod. Obedience, mga kaigsunan ko. Obedience. Isunod nila ang sulti sa anghel. Layo kayo ni mga kaigsunan ko, Jerusalem to Bethlehem to Egypt. Pwede layo, nagbuspi pag ato dito, ilakaw na, no? Na. Ibalik sila. Unya hangtod nga, nawala na sa ni Jesus. Daghang kay mga istorya ani, katong pagkawala ni Jesus. Tanawa, doon ay contrast sa istorya ani. Pag dito na sa templo sila, nag-offer sila, nag-ampon sila, sa ilang mga devotion. Pag uli lang, wala mo kuyog si Jesus, wala kuyog. Si Jose lang, dito, nag-kuyog sila, wala sa bata. Sus 3 days na nangita dito. Nakabatay ba mo nga, nagbe-blame, nagbaso, oy, nga nung ka wa mo doon nang away la si Jose ug si Mama Mary, ito diretso sa templo, pangita ang bata. Hangtod nga maabot pa ang laing mga kasakit nga dawat ni Mama Mary. Way of the cross. Sunod-sunod siya atong si Kristo nagdada atong cross. Hangtod na sigilansan sa cross. Dito sakit na kayo. Nandoon siya nagtinga ang iyang anak, si Jesus. O dito na mga kaigsoon ako, celebrate nato ang iyang kapistahan nga gipuno ni Pope Francis sa atong devotion, being the mother. Tulod upat na ka title lang atong mahal nga inahan nga as a mother, not a lady, but a mother. Mother of God, Mother of Mercy, Mother of the Church, o Mother of Perpetual Help, and Mother of the Church. Mo na itong i-celebrate last Monday after Pentecost. O katong celebration na makaigsoon ng gi-emphasize si Pope Francis nga kini angayan kining inahan ni Mama Mary, because Mama Mary shared the redemptive act sa paghimo ni Kristo sa kaluwasan. Pagluwas niya sa kalibutan, appeal si Mama Mary na ito. Mo na ang pagbasa kaniadto ng pesta katong pagtugyan ni Jesus sa simbahan. Giingnan si Mama Mary ni Jesus, "Woman, here is your son." Si Juan nagrepresenta sa simbahan, sa mga apostoles, sa first community, si Juan, the beloved. Dito na mugna ang pagkainahan, mandated motherhood of Mama Mary by Jesus himself. O giingnan si Juan, "Here is your mother." The motherhood of Mary to the church is being instituted on that. Muna makaigso na, another mother. Why mother? Because accordingly, mother is the most real being in the world. Dili plastic. Kung lantad sa Tagalog pa ang pagkainahan. Mauni ang title, kamo mga inahan nga niya kini, you are the real person. You are the hero. Why? Because kung walang inahan, wala me.
Wala kitang tanan nini. The mother is the start, the beginning of everyone. Muna si Mama Mary. But here in this picture, makaigsoon ako, ning, para sa inspiration ni St. Luke. St. Luke kuno ang nag-paint aning Mother Perpetual Help eh. So, inspiration sa artist nga naghimo na makaigsoon ako, anin manid nun kayo, gi-emphasize diha makaigsoon ka, nga kining inahan nato si Mama Mary mo idang panan sa mga taong nanghadlok kapariho nato, nga nanghadlok, maoy dangpanan sa during the time nga dunay hulga sa atong kinabuhi, represented by Jesus. Nga ning dagan kuno din as Jesus gi-represent nga na hug na yang sinilas ug ning kapyut ni Mama Mary. That is the symbol of that, nga siya ang dagpanan kanato. But the point here is this, dili nato tagag emphasis kanang atong pagpunta ngadto ka Mama Mary makaigsoon ko aron mangayo lamang. Let us move on. Let us just not asking but also giving in return. Maubid na nga kami no, kami mga pare nag-emphasize ani mga devotion din wala mi gi-emphasize ning idolatry. Wa may miingon nga simbahon nato ng mga santo o Mama Mary. No, in exchange of Jesus God. No, imitation. Devotion is imitation. Makaigsunan ko, that's the point here. We have to imitate, not only asking but also sharing the mission of our Lord, of Mama Mary. That's the point, my dear friend. Now, in doing this, my dear friends, kanang ato pag-imitate, it needs commitment. Mao na karon makaigsoon ako ang atong pamalandungan, commitment. Are we committed? Kung doon na natay mga obligasyon sa buhay, are we committed? What is commitment? What is commitment? Three things sa atong mahibawan. Commitment means decisiveness. May decision makaigsuunan ko. Decisiveness. And the direction. Ato nang tanawon direction and reliability. Three things na naana sa commitment. Kung ang tao makaigsuunan kung committed, kanapa ang saad niya, ang saad niya tumanon. Muna ang dinis sa ebanghelyo karon makaigsuunan ko, dili ta magpasikot-sikot. Kung we must be straightforward o prangka nga pagkatao. Di ta magpasikot-sikot makaigsuon ako. Kung unsa nay, kung moingon tag yes, we should mean yes. Kung dili no, yes, sulti ang no. Abin mo doon natay mga abin niyo makaigsuon na, doon natay mga ugali just to please our friends o ato mga higala. Bisag ang ato higala dili gwapa o dili gwapo. Ato niyo, ato ingon dayta pakalanggid na ma-please ato siya. Ang gwapo ni mo day. Ang gwapo ni. Di ta kasulti, di ta kaprangka. But that is against the command here. Nagpakaroon ingnon ta o nang insulto ta. That's an insult. Usa ko there are three ibutan na tulo. Dunay ko nabasahan nga usa ka santo. Three people now nga dili makaadto sa langit. Kanang scoffers, nang bugal-bugalon, scoffers. Hypocrites, di na makasuot sa langit. Mga hipokrito, o kanang mga scoffers, o kanang mga modaot, o kanang bugal-bugalon, mga sani kanang hipokrito, o manghimaraot, di na makasuot sa langit, makaigsunan ko. So, una, di ta mapadis, guys. Frankly, let us be frank. Straightforward. But the point here is straightforward. We must be frank. If we say yes, yes. No, no. Dili na ta mo promise, dako kay nang saha. Doon na kita ato nang gihimong kuan, gihimo ng ugali, anong promise mamatay ako karon. Na ang Dios ang tanaw. Gigamit ba ang Dios? Ngawi apil. Kundi madayon, di tapos ta. No, we should not swear. Avoid swearing. Doon ako, ninumduman akong mama, no? Doon na sa kagabi ito, doon na may istorya na ako. Doon na yung mga commitment ba? The following day, sige, muadto ko. Magdala ko niya. Sigurado ulit kayo, makaadto ko. Muadto. Basta, tumano na ako. Ingon na mama, hoy, gabi iron, ayaw diha pagpanaad. Tingin makadungog ng imonyo. Bitaw, no?
Ang mga panapanaad na. Ay makadungog ang demonyo, tinuod bitaw siya na, no? Natagaan tag mga kakulian, no? So, do not swear. Say it, commit with it. Kadaghang kayo ito. So mga kaigsunan ko, karong panahon na mga kaigsunan ko, nadalata pag-ayo sa social media. Disinformation, fake news. Mauna yan nakademonyo sa ato mga kaigsunan ko. Biktima biyataan ni. So mga kaigsunan ko, doon na lang ko ihangyo ka natong tanan. Nga kining panahon na ito karon, nga dili yun ta makakomit, it's because of this information o mga fake news. Nadala ta ni mga kaigsunan ko. Makaingon, nga, what is the point here in the gospel? May tungod sa yes or no. Truth. Truth, kamatuuran. Ang emphasize na, we have to uphold truth. Because truth may be in yes or may be in no. Truth, katotohanan sa Tagalog. Karon, pertinang pagkabugubaa ang kalibutan because of fake news and disinformation. Kadaghanan sa ato din may tuo. May tuo. Fake news kanin yung natuoan karon, di na tinuod. Let you be careful on that. Mauna atong pagkuan makaigsoon ako panlumbasugan, no? We have to fight back. During the time of our what we call foundation. Before the foundation of Society of St. Paul, ang among founder nakakita kung naunsa ang mass communication during the time, 1914. Printing press. The press was used by the bad side, by the evil one. That's the reason why our founder founded the Society of St. Paul, the apostles of the press or mass communication. Because nakita sa among founder nga, in the future, this mass communication, mass media of communication, social media will be used by the evil one. Tinuod na, karon, ani-ana. Fake news. Usa pa mag-igsoon ko, taghan, ni amag kita, ako, prangkahan na kita, mag-igsoon ko, atong bantayan, nanat bantayan, tudluan ang atong makabatanunan ko, mag-igsoon ko, sa true value. Value of decency, pagka-decente. I hope walay masakitan ani, no? TikTok. Wa pa mo'y matngunan sa TikTok, dinis, no? Ang mga tao karon, mga kabatanunan, mga kaigsoon, babae, lalaki, nagpagandahan sa lawas. Have you noticed that? Modesty is set aside. I remember, mga kaigsoon ako, siguro, mas tiguan po sa uban ninyo din, kani ato gusto ko ang mama kung magsuod akong igsuon nga diri kutob sa kuan diri, pero karon mga kaigsuon, wow they are, ladies now are so proud to ganon. Ang mga laki sad pagandahag unya, doon na po ko'y namatkunan, nag-improve ang economy nato worldwide, especially sa Pilipinas. Ang namatkunan ko mga kaigsuon ko, kasagaran sa atong mga kaigsunan naasa kana bitawng lulinghayaw na lang. Lunghayaw kana bitawng kalipa. I'm not judging, I'm not judging them, pero kanang kuan ba, I'm wondering when I go home passing through Trans-Central Highway, kanang Trans-Central Highway puno na sa mga motorcycles, big bikers o small bikers nga. Enjoy na lahat. I'm wondering, kini mga tao din nag-enjoy din, coffee din, inuman din, etc. Nakapagpasalamat ka na sa Diyos, nakasimba na ka na, nakaampo ka na sila. Magkagisunan ko, it should not be denied. It is true. Kung kaya ma-improve atong kinabuhi magkagisunan ko, makalimtan na to ang Diyos. We must be watchful on this. Bisag sa among mga pari, we will forget the spiritual side of our life. Maabda na kung madunay mga katalagman, mga gubot, makayon ka na, God is castrating us, gikapunta sa Ginoo. God knows when He castrate us, to remind us, mga kaigsunan ko, uy, nakalimtan na nato ang Ginoo. So mga kaigsunan ko, let us remind our young ones,
Because makaigsunan ko, dili pinalalim. It will lead into mga indecency, in modesty. It will lead to sin committed by other people who are looking at them, what these people. Mga inahan, no? Mothers should take care of this. Start in the house, in your home. Dako mo ni papel nyo, commitment ninyo makaigsunan ko. It's that the commitment in marriage is that producing children, educating your children. Because when we produce children without good values, you are producing monsters. So okay, to say this, di na akong word ni sa usa ka author. So mga kaigsunan, commitment. We have to commit. Kung nagminyo ta, mao na itong dedicate. Educate our children. You know? So mga kaigsunan, taas akang gisultin ako. But let us focus on this commitment. Kung doon na tayo yung mga commitments sa kinabuhi, puyan na mga kaigsunan ako. In like manner kami, as pagkapari na mo. Balik ko na ko ang pangutana. Kung kini ba itong devotion, makapasanto ba ka na to? Makapaligdong ba ni ka na to? No? Mao ni ang hagit nga to ato bangon kung doon na tayo devotion. God bless us all mga kaigsunan. Og nunta si Mama Mary mutabang ka na to sa atong pagpanlimbasog nga kita mahiduol sa Dios o sa iyang anak. Amen. Ang nandog tapalihog magampo kita sa pagpamati nato sa mga madasigong mga pulong ni Kristo diha sa ebanghelyo, madasigon og malaumon usab kita nga mga muyo sa amahan. Og mingon kita, amahan patalinghugi kami. Amahan patalinghugi kami. Nga ang nangalagad sa simbahan, magpadayon sa ilang may nitong pagpangalagad sa walay pagpaabot ug bayad. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang matag nasod ug ang matag tawo nga nagdumala niini makabato na og kalinaw, kahiusa ug gugma. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga pinaagi sa pangalian ni San Bernabe, Apostol, ang mga masakiton sa atong banay, makabaton og kaayuhan sa lawas ug kalag, ug magpadayon sa pag-ila ug pagdaig sa buhi nga Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga mga misyonero lukop sa kalibutan, makadani og mas daghan pang katawhan, pinagi sa ilang mga panigingnan sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod 26, 2022 nga unta mahimong malampuson. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo Kamumot sulugon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa atong mga sponsors, benefactors ug donors sa atong mga proyekto, ilabi na sa pagpatukod sa bag-utang simbahan nga ang ilang kinasingkasing nga hinabang mamahin mong kapanaminan sa uban alang sa pagpalambo sa bertud sa pagkamanggihatagon ug ang madagayaong grasya sa Dios matagamtaman sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa kalampusan sa pagpatukod sa atong bag-ong simbahan ug nga sa kanunay mapanalipdan nga malikay sa sakit ug disgrasya ang tanan nga lumilihok niini. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makabaton na sa kalinaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo.
May gugmaon og tunhay nga Dios, paminawa ang among mga hangyo sa imong katawhan. Pinagi sa madasigong pagsangyaw sa ebanghelyo sa imong mga apostoles, kami usab mainiton nga mohalad sa among kinabuhi alang sa panginahanglan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.